Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruch. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan ug kasakit, ug pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, muingon siya kanimo, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid, tan-awa kunhain sa Dios ang balaan, dad-a ang imong mga anak nga hiniusag gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil, apan ang Dios nagdala nila balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon, aron ang katawhan sa Israel mupauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, ginayahan sa iyang kaluoy ug katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo, sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya hangtod mahuman kini hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog 5 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, ug si Anas ug si Caifas mao'y mga pangulong pari. Niini gayong panahona ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilukob pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tawo ang kaluwasan gikan sa Dios.